Okay, may gala mga silingan, kain sa tong dunay balatian diha. Hala, pag hinay-hinay na magdool diri ha. Kay ato ko ng pag-aayohon. Bisa kung sa klase sa sakit. Maayo na to na. Uy. Naana po din doktor nga peki. Tuon sa nako be kung manambal ko ini. Apa ko pasyente nga. Yuli nga wa nayo. Oh, sama na noy. Manambal ka? Oh, manambal ko nakasakit. Bisa ko sa klase nga sakit. Kaya na tambalan. Wala pa ko'y pasyente nga ni uri nga wala nayo. Bot-bot nimo. Mo ba noy? Aw, mao gyud. Wala pa ko'y pasyente diri nga ni uli. Tanan naayo nako. Kay kung dili na ko maayo, ako'y mubayad sa iyaha. Imposible. Wala po kita si mga nanambal ka. Paatik-atik na lang ko anig na sakit. Tanaw na to kaya ba niya ni ayohon? Noy! Ah. Kini lagi akong kamot noy. Uy. Naon sa may mo ka ba? Sige ra pamakyo noy. Agoy. Kaya pa ni ayohon? Daw. Tanaw na to. Agoy. Murag dahi kagaw sa ilalom. Pero dali ra na. Dali na painitan na Oh, to. kanawa noy oh. Ni ko na nigahi na noy. Nigahi na oh. Gani. Dali na na. Painitan na to ng kamay. Asa man mo kamot? Bidaw. Dala noy. Agoy. Dali ra ni dong. Ako dong wala pa'y pasyente nga ni uli nga wala na ko naayo. Pero may man magsabot Kung maayo na ko ni, matagag sa kalibo. Wa. Kani. Kwarta na gid ni. Imposible nga maayo nimo ni. Unsa man atuhay ning tambalan. Sige na, Kay sige para na. di na ka maglisod kay Oy, ni. bastos kayo kag kamot. Atuhay ning pagtambalan. Painitan na nato ni gamay. Sige, atuhay to slow ha. Init kayo noy. Ha? Init kayo, init kayo, init. Naayo na ka. Ayun na ni noy. Congratulations, naayo ka sa kalibo, sa kalibo. Bayad. Sa libo. Oh, naayo na ka. Oh. Tanawa na. Buot na ngayon. Tay ka. Koy napildi sa sugal ani. Intay kwarta na to isar kalibo. Wala na. Madayon sa pangwarta. Okay, mga gala mga silingan, kain sa tong dunay balatian diha. Hala, pag hinay-hinay na magdoon dire kay ato ka ng pag-ayohon. Bisa gun sa klaseng sakit. Nanapod ning doktor na mangingilat. At tuon sa nako be. Sa kalibo kaniya. Apan ayo na ko. Sa man noy. Ha? Nagapanampal ka? Sa panampal. Nagapanambal. Bisa gun sa klaseng nga sakit. Kaya na ko na ayohon. Ay kung dili na kumayo, ako'y muhatag og sa kalibo kaniya. Apan kung maayo na ko, siya mo bayad ka na ko. Uy. Murag kwarta ni. Atik-atik tag nay sakit para makakwarta ta. Noy. Nalagi ko sakit noy. Uy! Unsa man ang sakit? Akin na akong kamot noy ba murag. Unsa man na? Sige nagpangumo noy ba? Di na mo babao. Oh, di naman na. Di na mana noy. Ay, gahay bitaw no? Kano sa pana? Lagi si mana noy. Agoy. Dali ra na. Matambalan ni noy. Ay, matambalan na. Wala pa yung pasyente dire nga niuli nga wala nayo. Kung dili na ako ni matambalan, ako'y muhatag og isa kalibo kanimo. Ikaw matag sa kalibo sa kanoy? Ay, unsa pa di ay. Pero kung matambalan ako ni, bayaran ko nimo og isa kalibo. Oh sige noy. Okay na? Okay ra. Sige, sige. Oh no. Sige. Unsa may kuwanan ni? Dili sa mga baba no? Dili ka ninong. Mati na siya. Nayo na ka. Agoy, nayo na ka. Oh, okay na, oh. Sa kalibo. Kaya. Kwarta na po. Walay 2 ka oras, 2,000. Ayaw, di ma.